Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon niling tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga may maghatag kinabuhi, niling akong suliran. Tagwaalan ko ninyo sa pangan nga Louie, 45 anyos. Minyo og may mga anak. Taga Davao Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa usa ka ektaryang yuta nga kabilin sa among mga ginikanan. Nga gustong angkunon sa usa lang namo kaigsuon nga siya man mitanan. Aron niyo masabtan, sugdon ko sa dihang buhi pa si nanay, kay una mang namatay si tatay. Ingon ini ang mga panghitabo. Asa na basang manghod ni mo, Louie? Ay, matinga pa man ka ng George nay. Lagan magid na. Tuwa na sa to sa mga barkada, nag-inom. Ay, kaugtas, kung ba na mong manghod, uy, Louie? Tabang iko ninyo pitol adabi kay wala biyas tatay ninyo. Na, ay lang ko na yun eh. Kay, mabuor ba king ako pasensya? Kung ako'y papitulo ni mo, ana na, mabunog ko ng bata, ana. Wa ko mo imong kulatahon. Badlongon lang ba? Nya, kaya di ba na madagbadlong? Madaman ko na sa mga barkada. Kaya kita mo badlong, kita na mahimong dautan. Inyor ba na pinangga na si George? Pao nga di ta maggubot, di na ko manghilabot anang bahina na yun eh. Si Konong tato, si Manoy Delphin. Kay mo patuo man na siya. Kay tinudo man ginili sa kulata adto. Ay, saong wa man dinis atos Manoy Delphin ninyo. Kay sukad mamatay sa tatay ninyo. Siya na may nagatiman sa atong yutas bukid. Ayaw! Nan! Oh! Dig! Oh, uy. Kinsa ba ron, Louie? Taga na sa inyo, Nan! Kinsa ron, uy? Oh, Nan! Kinsa ron? Tag! si Cardo Bitaron, ang atong silingan nga barkadang George. Oh, si Cardo Dairon. Ay, dali ko ato susihon. Murag nagdali man eh. Ngano, Cardo? Si George lang! Nadunggapan! Usa! Isa, gano'n naduggapan ba si George Cardo? Kami ang buubanan nag-inom. Nya, may hambugiro mo kayo kanina ko mo. Kita magubot. Mang gipik ka ni George. Sus! Kaya may daan rin ni Kutsilyo. Kung gidunggan mo si George. Ay, Ginoo ko, Louie. Hagi mong manghod. Pita manghuraw eh. Asa ba si George karon, Cardo? Ginoo ko. Malanggani kay lawas sa simong manghod may naigo. Sus, Siya nagkapaway na taon. pitang pataa. Ang problema na to karon nag-asot ng kwarta ikabayo din sa ospital o sa iyang mga tambal. Hatag yung problema ni tawhana. Wagi ko'y nahunaw na ang kaduulan na ron ay. Kay naundang sabay ko sa trabaho. Si Manny Delphin ka ni Munong nga to sa atong yutas bukid. Tingalig may kwarta siya. Manghuwam sa ta. Soy na ko kadtunay. Usa, mo na'y nahitabo ni George? Maulagi noy. Ugoy kwarta si nanay. Pasti lang bata nagsige mo na siya laagod. Na, misamot hinuon. Karon nga wa ka na dito. Kay niya ka na sa yuta sa bukid. Walay makabadlong niya. Ay, bueno, may kwarta man ko, pero ingnas nanay nga huwam ra niya, babayaran rin nako niya. Noy. Tuig 2006, namatay ang among amahan. Ang among inahan na ang nagsulong, nagmatuto namong siyam ka man nagsuon. Apan, may manghod lang gid ko nga badlungon kaayo, bisyoso. Ug nadisgrasya gid siya sa iyang kahimarkada. Kay nadunggaban man siya sa dihang nag-inom siya kauban sa iyang mga barkada. Timing pagyud nga way kwarta si mama. Maong nanghuam og kwarta sa among kamagwangan nga nagbantay sa among yuta para pagka-hospital sa among manghod. Nanglabay ang mga tuig. 2019, namatay sab ang among inahan. Pulos na may minyo nga mga managsuon. Ug ang among kamagwangan, siya ra gid ang nakapahimo sa among yuta sa bukid, kay siya ra may nagpuyo didto. Ugon niya,
Kining akong asawa og mo'y musugo na ako, no? Di gid usahon ang tanan. Anam-anamon. Balik-balik na hinutas tindahan ini. Ayo! Nang diday! Papalitan akong patis nang? Wasab na ekonomi patis nang, oy. Oy, kanalo nagsugat mo sa imong mangod nga si Tanya. Wa man nang. Kaya nga naman di ay. Dirito ganina. Nangutana og dinhi ba kuno ka? Akong giingnan nga diri kagikan, nagpalit og asin og suka. Wa day mo magsugat? Nagkabaiwas tingali minang. Kay diri man ko sa pikas agi. Kay nga naman dito, nahisgutan man nimo na nang. Nangita lagi to nimo, kagikan man to siya sa lungsod. Og nakabalita ko no siya nga ang inyong yuta sa bukid. Gitauran kuno og tower. Ha? Ano ba'y tower ba? May miabang kuno sa inyong yuta nga nagtukod og tower. Agoy, Louie. Madato naman ka mo, ana, do. Kaya dako, man kuno ng kumpanya nga miabang sa inyong yuta. Unsa? O lagi na yun, muna ako nabalitaan. Ngayon talagi ko nimo, kay magsusi ko ba, kung tinuod ba, kung magisulti bas man ni Delphine mo. Wa man. Wa may magkitag usab si Manoy Delphin. Dugay naman nga wa siya makalugsong din sa ato. Susiha ko na sa manibi, kung tinuod ba na. Kay may nalang na nato ba, magkatabang sa tong kalisod, nga may mabahin ta sa atong abang sa yuta, sa maundakong kompanya nga nagtaod og tawa sa atong yuta. Kanindot ko doon ang balita agad. Pero nga naman sa tapay bahuan ni Manoy Delphin bahinana. Bitaw, no? Wa man tanya pahibawa, nga iya may igsuon. Magsusi ko ini kung tinuod ba? O, bitaw, Loy. May tower na nga natukod nining akong yuta. Unsa na eh? Nga nung pahibaw unta paman mo, nga ako na may tag-iyan nining yuta, ah. Ha? Unsa na eh? Ato tingaling yuta na yun eh. Di kay imo lang. Akong yuta. Kay ako naman eh. Unsa imo lang no eh. Nga yuta man eh sa ito mga ginikanan. Ako na ni. Kay gipalit ko naman ning nanay. Unsa? Hinumdum kang nakahuwa mo si nanay nako og kwarta pagka ospital ni George. Kanayadto kay nadunggaban. Dihang gipaningil ko si nanay, ang ingon niya nga kini na lang yuta ang iyang ibayad nako. Kay ako naman lang yun ang nag-atiman o nagbantay ini. Mao nga, nisugot na lang ko. Mao nga, ako na ninyo taa. O kung ang tuyo ninyo sa pagsusi tungod sa arkila ini sa tag-iya sa cell site, ingnon tamong dili ko obligado nga bubahin ninyo nini. Kay wa na mo labot nga mga igsuon ako na ninyo taa. Kay ako naman eh. Ako orang arkila sa nagtukor og tower nining akong yuta. Manoy Delphin. Kay bawo magigkon itong pagkahuama ni nanay namo og kwarta sa akong maguwang kay gibayad sa ospital sa usa namo ka igsuon nga nadungkaban. Huwamang gito. Wa man gid makahisgot si nanay namo sa buhi pa siya nga iya nang gibaligya ang iyang yuta sa among maguwang. Ug ang bayad ang nahuwam niyang kwarta para pa ospital sa umanghod. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Siya may kaigsuon og pulos na miminyo. Pwede ba day suluhon og angkonon sa among usa lang ka maguwang ang yuta sa among mga ginikanan? Nga siya pa man gani ang mas nakapahimos niini human mamatay ang among amahan sukad pa sa niadtong 2,000 size kay siya may nagbantay? Ikaduhang pangutana. Nakahuwam ang among inahan og kwarta sa among maguwang pagka-hospital sa among manghod nga nadunggaban. Ingon sa ako maguwang, mao na kuno to ang bayad aron maiyan ang yuta sa among mga ginikanan. Pwede ba day na nga huwam ra may sabot atong kwarta ha? Ikatulong pangutana. Kung nabaligya man gid sa among inahan ang among yuta ngadto sa among maguwang agig bayad sa iyang nahuwam nga kwarta, dili ba day mi pahibaw ang ubang mga igsuon o dili ba day mi papirmahon
nga yuta man isa ang mga ginikanan kung kabilin nga yuta? Ikaupat og katapusan. May nagtaod og tower sa among yuta. May arkila nga madawat ang among maguwang gikan sa maong kumpanya. Wa siya mamahin namo kay iya nalagi kuno ang yuta. Unsaon man namo nga dili mi masamok niini. Unsa may among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Louie. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako gihapon mga suking tigpaminaw ang mapaminaw ninyo sa kahanginan karong adlaw ingon arong orasa og andam nga mohatag og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto legal, personal, emotional, mga problema ninyo sa ginadiling droga, problema ninyo sa inyuhang pamilya, sa imuhang kapika, sa imuhang karelasyon, imong ka-live-in, sa imuhang kauban sa trabaho, no, sa imuhang silingan, sa imuhang magikalagutan din ha. Ayaw ka problema. Naas Attorney Elaine nga muhatag og andam nga muhatag og tambag. Kung kinsa tong mga naay mga suwat or gusto nga musuwat na atay email address nga suliran_612@yahoo.com. Pwede sad nato ipadala sa Facebook account nato nga kini ang akong suliran official writers page or ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ato ang letter sender today si Louie. Si Louie na ay usa ka ektaryang yuta ang ilahang mga ginikanan sa bukid. Ug ang kamagwangang nilang anak ang nagbantay niini sa buhi pa ang ilang mga ginikanan. Bali igsuon ni Louie, no? Nahitabo nga nadisgrasya ang usa nila ka igsuon ug wa sila'y kwarta ikabayad sa ospital. Mao nang nanghuwam ang iyahang ginikanan og kwarta sa ilahang kamagwangan. Tuig ang nanglabay ug namatay ang ilahang mga ginikanan. Niabot ang panahon nga nabalitaan nila nga may niabang sa ilahang yuta sa bukid kay tukuran og tower. Nagsusi silang 8 ka igsuon ini kay nanyamat nga may bahin unta sila. Ningon ang ilang kamagwangan nga di na siya mohatag og bahin sa abang sa yuta kay iya na kuno ang yuta kay iya man kining gipalit sa ilang ginikanan ning adtong nakahuwam sila og kwarta pagka-ospital sa tong ilang usa ka igsuon. Okay. Daghan ba ning igsuon silang Louie no 9 no mo ni ang pangutana 9 mi ka igsuon ug pulos wala mi na minyo. Pwede ba di ay nga suluhon ug angkunon sa among usa ka maguwang ang yuta sa among mga ginikanan nga siya pa gani ang mas nakapahimulos ini human namatay ang among amahan sukad pag 2006 kay siya na may nagbantay. Ang akong pangutana manggod is unsa ka tinuod ang giingon sa imuhang maguwang Louie nga siya nay tag-iya kay tungod atong gisalbar niya kay posible manggod nga gibaligya sa imuhang ginikanan ang maong yuta ngadto sa imuhang kamagwangan no unya ang pangutana sad anak sakto ba pud ang proseso sa pagbaligya. Ikaduha, sakto ba pud ang kantidad ug ang value sa pagbaligya ug baligya bagyud to no or huwam lang no or unsa ang sitwasyon kay kung wala siya mapakita nga mga dokumento pagpamatuod na siya nay tag-iya ug ang rehistro ug ang titulo sa maong yuta nagpabilin sa ngalan sa inyong ginikanan nga nipanaw na, then at this point in time dili masayon-sayon ug angkon ug sulti sa inyong kamagwangan nga igsuon nga siya nay tag-iya ini labi na nga ang titulo naa pa nakapangalan sa inyong ginikanan kung mao na ang sitwasyon ha. Pero kung pananglitan ang title anang maong yuta naa na ngadto sa ngan sa imong igsuon, then most likely naa dito gipirmahan nga dokumento ang imong ginikanan nga ilan nagyong gibalhin no ang pagpanag-iya. Ang importante pod nga atong tan-awon kung mao na napabalhin niya meaning naay gipirmahan ang imong ginikanan kung wa ba pod gi-forge ang pirma sa imuhang ginikanan. Kay posible man po na, wa ko nag-ingon nga dautan ang imong maguwang ha, pero mo na ato ang susihon, legal ba ang pagkabalhin? Sakto bang dokumento? No, sakto ba nga dokumento? No, dili ba forged ang pirma?
sakto ba ang pagkabalhin? Ikaduha, sakto ba ang kantidad sa pagpabalhin? Kay kung kuwang, meaning na mintaha, to pwede manggod na to pod mapa-reverse o pamanalify. No, ang katumpag transfer o pagbaligya. Ikaduhang pangutana, nakahuwam ang akong inahan o kwarta sa among maguwang. Pagka-ospital sa among manghod nga nadunggaban. Ingon ang akong maguwang nga mao na kuno to ang bayad aron maiya ang yuta sa among ginikanan. Pwede ba di ay nga huwam ra may sabot atong kwartaha? Okay. Ang huwam pwede manggud na nato maapilan og kanang sanla. Pero again, balik yun ta sa legalities ani. Sakto ba lagi ang dokumento? Naa ba tay dokumento o storya-storya lang? Mga transaksyon manggod kabahin sa yuta, mga sukintig paminaw, magsigid so kog remind ninyo, di lagi na pwedeng storya-storya lang, di pwedeng simudlay paingnon nga, mao na ako ang yuta, antod dihang dapita, dili man na pwede. Legal ug dapat nakasuwat yun ang mga kasabutan sa pagpanag-iya, pagpabalhin, no, anang maong yutaa. So kung way mapakita ang imuhang maguwang, dili gud na pwede. Kaya ako sang pangutana, pila 1 hectare maguni inyong property. No? So pila man di ay ang gihuwam nila ngadto para maayo ang imasalbar ang imong igsuon mabayran ang ospital. Kay kung ubos ra pud kaayo nya dako baya ng 1 hectare ha, then dili gud kumutuo nga gibaligya sa imong ginikanan. Kung huwam aw di bayran ninyo kamong 8 inyong bayran ang nagasto sa imuhang maguwang, no? Pero ang yuta kamo gihapon tanan ang tag-iya. Ikatulong pangutana, kung nabaligya mangyud sa among inahan ang among yuta ngadto sa ako ang maguwang agig bayad sa nahuwam nga kwarta, di ba di ay mipahibawon ubang mga igsuon or di ay mipapirmahon nga yuta mani sa amo ang ginikanan kung kabilin nga yuta? Okay. Mo gina ang common nga mistake sa panghuna-huna sa mga anak kabahin sa yuta sa ato ang ginikanan. Ang kanang pagpanag-iya og yuta sa usa ka tawo manggod, Louis and mga sukindig paminaw nato. Ang mga katungod nga naka-attach ana, nakalambigit ana, kuyog anang ato ang katungod sa pagpanag-iya is ang katungod nga mubuhat og unsay na gusto natong buhaton, ipaligya ba, isanla ba, paabangan ba, pasagdan lang ba na siya, i-divide ba daan, ipanghatag na ba ni nako samtang buhi pa ko, way makabuot nimo, di pud na kinahanglan og pagpananghid og pagtugot sa mga anak. That is a right that is just given solely and exclusively sa tag-iya sa yuta, in your case sa inyuhang ginikanan. Depende na sa ginikanan kung pahibawon mo kay naay mga tugon or naay mga habilin na aragod na nila. No, kung giingnan mo, good, pero wa mo giingnan, ilahan ang katungod. But this time around, karon nga wa man gyud mo kabaw kung unsay kanang tinuod gyud ba sa mga nahitabo. Ang kinahanglan gyud na niya unsaan niyo pagsusi kung nabaligya ba gyud to or unsa. Then ang ato ang kinahanglan gyud is mangita tag dokumento para magpamatuod ug mo prove anang gisulti sa imuhang igsuon. Kay di man pud pwede mo sulti lang siya unya way papilis nga mo prove anang iyahang pagpangangkon anang inyong yuta, ha? Ikaupat ug katapusang pangutana, may nagtaod og tower sa among yuta. May arkila abang nga madawat ang among maguwang gikan sa maong kumpanya. Wala siya na mahinamo kay iya lagi kunong yuta. Unsaon namo nga dili mi masamok ini unsay among buhaton. Okay. Una nimong pangutan-on is imong maguwang asa ang dokumento magpamatuod nga ikaw na ang tag-iya anang yutaa. Ug wa siya mapakita, i-check og susiha didto sa munisipyo ug sa Register of Deeds kang kinsa gyud na naka-title ang maong yuta. Kay para dinha ninyo ma-check ug makita para makiba mo kung say sunod ninyong buhaton. Kay kung kamo kung ang tag-iya ana ang inyo pangginikanan, meaning wa na nabalhin, therefore wa pud siya laing dokumento mapakita nga official ug legal nga pagpamatuod nga siya nay tag-iya ug gibaligya ug gibalhin gyud na tinuod sa inyong ginikanan katumbuhi pa sila, then naagid mo'y bahin anang yutaa. Now, kung naamoy bahin anang yutaa, pwede gid mo demand sa tag-iya anang tower, either anang telecom company or sa kanang electrical company o sa mga NGCP, pagpahibaw nila nga apil mo sa tag-iya anang yutaa and that naamoy bahin ug pwede ninyong ma-question ang ilahang pag-abang anang maong
yuta. In any case, na may mga abogado din ha duol sa Davao Oriental, mahimo siguro nga muduol pud mo nila para kung makuha na ninyo ang katong mga documents akong giingon para mapakita pud ninyo og mahatagan pud mo og lain nga tambag ug ma-assistan mo what to do anang inyuhang pag-claim o pagsusi sa yuta. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.